Ato tanaw si ni vlog sa gitrabaho ani. Na. Nagtago man ni siya. Nagtago. Na ato. Kung sa gitrabaho na niya na. Nagtago. Nagtago guys kung sa gitrabaho. Na. Ato tanaw kung sa gitrabaho. Ha? Ayaw pa. Okay. Ato tanaw na. Ay mugkurap guys kung sa gitrabaho. Kaya nagtago. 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 Nagtago siya. Kung sa iyang gitaguan. Darra, sakpan. Siyempre, muna yan. Pero wa na ko giupin ng dita. Nasakpan. Wifi na. Ano?